So, halo guys, kayo ating kong meeting sa grade 6. Tayo meetingan na guys. Uban mga parents na may pamintong ang lugazag ubang parents. Uy. Mag-eleksyon na may guys. Kaya kami tema pagsama sa sila. President, Vice, Secretary, Treasurer, mga parents. Kada ka ng kwarta auditor. Sara naman, hindi sa mag-iaway po. Auditor, PRO, ano to? PRO, Boris po, tulong. Need ba ng police? News ako no, pagkakansanin. Kuwangan te. Kuwangan. Si Jai ito. Naladli kayo mga mga human ta. Ano na si Jai? Bisa na. Kuwangan niyo. Kasi gano'n na ako no. Dali si Hindi Marquez kayo. Magkuhan namin guys. Magpili may kasi mga road officially. Official. Manila lagi. Diyan ito sa Manila. Aso nang tos Manila kagwam ulo. Isa ko lang ako lang. Ay salamat. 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 May ina sir, okay sa president naman guys. Kana sir. Kana ang president. Ako na nito kasi balik naman ko. Asa nagreklamo dia ubit pa tay. Pwede naman kasi di mag-election ta kay gamay. Ditso na raman. Wala may election guys kay gamay raman may. May maestro ni Gail si Sir Ete. Sekretary kay marko kagigitik. Di ka ko sugot guys, ako yung sekretary kay marko kagigitik. Middle name. Pila ra day ta ka buok parents sa Pagitat eh. Gamay ra ta? Gamay ra miningatin guys. Grabe ang parents mo nang nungha. Mao pa gimitingan. Ang iyan, tutubo kana sa bibit, ayos siya. Di ako ni konser. Dam pinatama kita. Ang yato ni siya ng rose. Di wa na kita na dito. Magbandi. Naman sara, ha? Mata ako'y tag-audit, kaugnay auditon. Sir. Queenie. QUEE. Queen. Char. QUEENIE. Queen. Queen of the night. Char. Kuan. Sa Soban. Yes. Burato. Mga kaigagawan ra day sir. Wala na ko, susuban. Ang lulong may susuban. Sa Tikonsing atang president. Tino. Tikonsing to mo president. Bandalan. Sila man ang kamo, tulog. Nakuapin. Aday! Isa man to isang koan. Ikaw guys. Yung may miyos. Ikaw ang Diyos. Dali kay ikaw ang news. Di ko. Tig-audit ra ko. Di ko na auditor. PRO. Sige, ikaw lang. PRO, okay na na. Suwat. Mani ko dai. Isa lang niya. Bata ka ng president. Ikaw ang mga president. Yan ko.
Tagdi laman. Ikaw na lang mo inyos. Bebe. Refresh charming. Na guys, magdamig band paper. Ay, luoy pa ang mga teacher mga kasagdan. Tamot mo. Manulisit na, sir, manulisit na laman may band paper. Sir, kay election man, manulisit naman mi. Manulisit ka. Di, gadyo naman sila butarag, di mi tagaan. Balahay, babalay mo. Ay, mo atutang ko kay mobiles man to. Kaya, tagnihatagay siyang salin nga. Ano ba? Ibu sidik sila ni gitahi. Tagaan ka ka man. Aman, ay, bebe, di ba? Di mong, di ba tang kumoy nga orang kahimus? Do. Tugpot ako si mama, be. Ba, way, mabili ni mo, be? Ha? Way, mabili ni mo, ni katawa. Way, mabili ni mo. Motor ka? Ha? Baktas? Lupad. Papajong lang ka. Wa ko'y padung, mapakuha ra ko ron. Kumana ba, kay manguli na ta? Una ko doon. Na. Okay, nahuman na namang election Mga for Nilain. mga Namagpasipre. specialist. Namang sir, bautan. Kada semana busog ba? Okay. Lalo ka na sa pagkaroon. Guys, muli na may guys, humanag ang meeting, humanag pag amang eleksyon sa mga official sa room. Official. Chik na. Nasaan naman ka? Muli na ka? Awa, ganyan pa? Ha? Kinsay yung presidente siya. Ba? Mara na mga parents na nung Manami guys, muli na mo. Muli na ko. Text pa ko. Okay na guys, aga mong waiting. Discuss sa about sa module. Manami. Darata agi chi, chi. Namdam ko. Che, ho, che. Kaya namdam ko danis una ba? Anhi mi dani magtubig-tubig. Nani na. Anhi mi dani magduwas una. So, managajag among meeting, guys. Nakapili na og mga kuan. Specialist sa mo sa room. Yes, mato ko merkado karon. Kapit ko sa merkado ang palit ko kuan. Ako'y palitin. Kita-kita na tutos merkado guys. Abot na ako sa merkado guys. Palit ra ko og RC Cola. Kay nahurot na ang RC. Lili pa ko dari ibang palitin. Unsay mapalit dani. Nipalit pa kong sigarilyo. Kung nahutda na may sigarilyo. Na may daghan mamalit og sigarilyo. Wala stock sa tindahan. Ako tindera guys kay nagkuha pa siya sa ang kuan gipalit. Lajuk-lajuk pa mo ilang distansya mo ilang kuan. Kuan na silang mabaligja. Padong kumulilig ice cream guys. Ikag ko silang ice cream. Parang kalami untay kaun. Ili ko sa ice cream guys kay lami ikaun gali kay ko kapalit kay mahal. Ice cream. Pila rin day? Apa? 110? Sa'yo pa ka na guys, paduwa mo palit yung PC. May 2 pieces sa mga natin. Kaya Sarap ko agi sa babok kaya rumay lang ng tao. Kabisyo ko. Padung ko kami palit ng PC. PC na natin. Video ako dito guys. Grabe ko yan. Naghanap tao man. Nati mga. Ang nati. Mo ni? Madera. Paliton. Limara.
Oh. Ang higat sa mga nati. Balaod. Kaya nabura man to hanapalit des na nga handugangan. Handugangan pag 5. Taas pag isang piso. Hindi maka karang nagdapalong di pa. Akong tay dupa dana. Akong tay dupa. Alam mo ni dupa. Tingnan mo to. Tulog. Sa pila ako na dupa 15. 75. Ano pa kapi? Kapi ni gamay. Ah, gipuso ka naman to. Di mo to na gipuso na. Guys. Balik diyang bugayana. Ano guys, nakapalit ako 5 sa dupang kuan PC. Tapos natin. Pila to? 75? Okay. 75 pesos. Salamat pod. Bang! Nabayar ako. Doon na ko uli guys. Naman ako palit. Ay, para mag-apit. Magira ko na rin mercado. Di ratas isdaan o tayo ipalit. Isdaan. Wala na ko guys. Kaya nakapalit akong PC. Nagtawon. Ha? Release man mo na nagkagtaw. Try dahil paliton pa. Ha? Datura. Ay, datura eh. Ay, may tao. May tao, fried ay be. Fried. Tibe? Wala. Kapalit ako kuan. Pila ba may kapo? 5. Tay, tagpilar, tay. Ay, nag-vlogger. Wah, uy. Nag-vlogger. Kari dun sa Raha guys, tag. Pila man na? Aten. 10. Kana ato tag 10 ya. Tag 10 ni jada pitag 12 po siya. Sige. Tag 10. 5 ka buok. Grabe, nag-vlogger si Jaoy. Wow, ini jadi bibig ako. Aten. Ano yung suki dia? Ay na. Harap na favorite ng sauce. Sige, ako. Dulce. Sige, bye. Uli namin. Doon namin uli guys. Basakan. Padung niya mga guys. Harik. Maata pag-agyanan. Kung pa na adjuk. Or. Berlikas. Samahan. Padung sa mga pauli namin. Harangi road char. Harangi nga gaba road. Char manggahan. Ha? Sa? Tingnan. Parte man sige ilang module lagi eh. Masig mga 2 ka rim sa isa ka tuig. Abot nami guys. Abot nami sa balay. Ang motor ni Idiboy. Yan nami guys. Nagabot na Miss Bay. Yan ang pasabak-sabak na sa baday-baday. Sabak-sabak na sa Iliya guys. Yan. Baby ni mama. Ay. Abot na Miss Bay. Isa guys, mga na to. Sunod na po.